Good morning, guys. Lunes na po, road mo. Eskwela na po ko, guys. Ready na ni si Ja. Ag oras ay mong gipaabot. Be, stand up, be. Ag papel og lapis, ready na pod. Basig mabili na pod. Ha? Naa. Baon. Naa. Tubig. Naa. Pag binuutan ha, maminaw gan si ang istorya, motoy ko anan ha, tumanon. Arong way buto. Ha? Arong way samok, be. Ag mga gamit. Ampingan. Mag-vlog sa kuskuan, gitagaan day ko og buongon og kamansi. Salamat sa naghatag. Inatag ni Junji Antipas ang kamansi og buongon. Nangka na tayo sa? Nang tanggagmay day. Nang tanggagmay day. Hinuglo ka rin diyang buongon. Hi guys. Nay, dara nay. Early blessings. Ala, hinug na day isa. Wow. Dara nay, kay katong si Upaw nagkatong nga ko kinunan dani si Upaw ay di ko ana ningas Upaw tamis man kuno. Kaman si do ka buok mo ni. Kaman si guys, maliit na nangka. Wala tanggag ra ba di ay. Guwag na ninay mo lagi ni ang gingon ni dang kuan. Pwede na mautan ning si di pa kuno pwede kay di pa kuno kadto green. Mo lagi tungtong nangadyo kuno ba. Di pa kuno kadto green nga ingani man gud. Nga nang gudang kamansin na sila ko Ang problema nay hindi sa iyo makakain. dahil kagataan ba sila ba naman Gamay ra. Tilaw-tilaw ba rin kaning buongon mo'y bawal po gamar po. Tilaw po kay ibon. Ay, salamat sa Sa mga grasya. here batas one bubog Biyabas o kakawar po. bubog nay Wa pa may oras leksibe. Ano naman kayo kamansar ba ni? Si katong minuto ni Uncle Roy kay grabe ka hamloy ka do pagkalutuan ni Uncle Roy. Uncle Roy! Yang ko ni diskuan. Adoy naman among sendalan. Adoy naman Roy Adoy ba naman. Roy ba Kung ba katong lami nga idyang giluto ba nga gisili-silihan pagbalibon po. Okay, later. ako ra Why? May macaroni salad. Yo. you silhig de sala ako yung mag Oy, I will do madam, the ang sanina. tugas Di am desro. Kay ko ba diha. May kamansing dun. lami ko nung di mong yulutanan Roy yung isa Puro yalapil ko na oy. Dahil kungon, ang kuroy. karon sa mangkol kay paluto ko lang ko Kaysa. Batasan guwang na. Ay, kuno. Dai, where are you going tomorrow morning? Ma. Basta tamo to ba rin ma? Dai, asa ka ugma, dai? Nay, panakot, nay. Ako pa yung gipangita, te. Nasrip. Kuha, mga pa ko na yung Sabado kay mga hinog na to. Mag-birthday ka gutro tayo sa. Sunod to, ay gugabtan pa kaloy as ginoo. Eh, mura, lisod na nga ang damdamin. Adi ko na-claim na nga tagaan pag madyo pang lawas. Wala gi, ginoo na yung antigo. Sayod sa tanan. Sa dito go. Ikatawa ang mga problema karong dita, mga krodog. Labilik say. Katawa sa leksyon. Labilik say. Dahil, no? Salamat sa mga grasya kay na Salamat sa mga grasya. Sige, ginoo. Ngayon nag-ampos Facebook, ginoo ko. Sige, sa mga grasya. Katawa ang shout out, Mama Jolie. hindi ko lubuan. Taga pakunog dagang pagkaon. Sige, pakunog ka. Narong di ko nga buang. Kita pa mo na ito guys. Kanang dagay mga kahungag sa Facebook. Oras te. Alas 7:28. Mag-flag racing man dayron kay Lunes. Tara na. Yan na guys, nauli na ko. Ikarga to dileksi. Kari di trakadyo kay na naman Isa naglang nga mga pagabot na. classmate ni Lexi Taisa. Ha? Isa nga classmate ni Lexi Ali Taisa. ay sabing di. Puro wakwak. Ang isang mga Taisa. Ma'am, tuna. Uy, ako rin magpalit. Kay ag lamisa. Ma-intensist na rin. Say por mama intong sa Taisa. Yatap. Basta kay ko.
Di na ako. Nagkudkunas ang kuroy guys. Salamat ka kay si Jay magutan. With granting. Ha? Si Jay nagkudkud. Di ko silbi og parang mga mangusig kay magsakit ahang pangijuran ay. Ha? Matutas pundo nay? Patay? Awo siya nay. Ako nakalubutan ko yung Panitan sa orang kuno na nay kasi siya nang kunoy bala. Pali ay labi ka to mother. Mink mink mother oh. Ug unsa ka mink mink ang si mother mo pud ka mink mink. Mink pink. Nang ni nanay oh. Nay. Morning mother. Tawa na oh. Mukha ang kanani nay pero di mo pasulabi. Katawa man ko nay. Hindi harap ako na pero sa una. Kana ra ba na suka ko balin siya. Ay nasod. Salamat sa kado dai kana kalimtan. Hala rang lami ama siya. Di ko kakaon. Di ko nang kalimtang na nay kay. Sa tamo to. Gamit kado gahapon nag-household sila. Dagto pang sud ag juice. Sa kadto pang mga gulay dagto po tinuod daging di mga dagat no. Nay no. Di ko kakaon. Anong di kakaon? Ay pero og daghanon. Kana matong nasukaan gamay ra ganitong gikaos balin siya. Ano ka na? Isi. Tilaw. Kasuka na pud ko. Makasa noong ka, makasa kas Ginoo kay naikag ka di ka mukaon. Gamay ra di man mahay pero og daghanon. Adya palaga. Adi pasulabi. Wala ikag man. Wa na ikag. Nay, tanaw bingbing nay, wa na ikag sa buongon cross na naghatag na ikag tanawa. Tanawa nay. May tandaan kwan. Ay, Ako ra nay. Dalawag ang revenue. Gabo sa 60. $400 na lagi. Sa 60 na ula. Pasko na nay pero hindi ko ramdam. Nay. Mag-isip ta si mong birthday nay, magkaon ng tagbuong na nay. Simba raman ka nay. Salamat sa Ginoo nga tagaan pagbaskag nga pangluwas. Di na magpaguyab nay. Dilawin na ikaw ang judge, ikaw judge daning ang isma kani. Wala ka lang kamansi tulog. Duhara na nay pero daghan na. Dili ko mo na basta di pag-read ka azo. Bitaw napungat ka kay kautanan ko dito dani ingon si Jag. Di pa lagi na ito ging nag-amaw kuno ko kay di pa kuno tumautan kay di pa kuno green ka ajo. Gumang ka. Basig agkuan to jang gibot pasabot moras kulo ba kamansi man na. Kulo nga pahinugon. Unsay pur magkamansi tay sa ko nag-green ka ajo. Nga na moras kuan. Nay ka. Alam ra ko nabung. Ni ubo. Ni pulo. Hanggang ganan. Kanu ni ko ingana mo. Ganan na busod. Ari gatong tingog ka nga dari. Ngana mo aman. Dari nay lang ko nay duha mo taga. Kani kana nang dagana say ang gira. Kana bunta galing ko rin sa Limot kay mo kamot nay. Hindi ang kwan. Nana man nanay. Ready siya. Tilawayo. Tilaway na jo. Te. Era. Kay basig paiti damay-damay. Damis dun. Damis. Dara ako Roy. Ang cool. Tama ba na Ang cool mo gadya na ahang naandan jud adoy. Di ko ngawin mo. Paningat man intaw. Di ko ganan di ang kuroy kay Adoy, asya mo guys. kuroy. Paningat og kudkod. Wala ko na sa pupuntan ra. Matura bang balin sa sa. Ha? Nanti man mo pipilig gawa tay. Ah, may pilion. May mabulot imong atubangan. Matura bang balin sa tay sa. Tamis like kuno nay. Te, kana te. Gamay ra gud. Uy. Tamis dun. Uniform siya Alicia nay. Alicia Tiktika, Alicia Municipality. LGU sa LGU. Hala, dami si Tara property. asa mo. Tara sa lusok ra. Nga itong gikuha gapon. Kupa, tambis man na. Tambis na. Tambis nga Amerikano. Haman, haman. Nay no. Haman te. Tayo balik sa te. Pakita na nay no. Tambis nga Amerikano. Ha. Magkukita. Tambis ang dagdag. Dagkeun ba? Wala Mo din sa ulo. Namin tambis nga Bisaya. Adul it man pud na. Ang gadak. Dake jud na. Mudis ta tayo kang ano nay? Wa iusap. Hmm? Wa iusap ninja. Tambaw ni kubo.
Kaan dari Aliana, kay sige pagpangatsing. Aslong tayo ka. Tamis, di siya kamu kau prutas. Pila ka days na Pasko na. Ano sa New Year tayo sa? New Year na yun din. New Year rin siya. Lockdown din Pasko. New Year rin ha. Ano makanin Bing? Mana? Ang kuroy. Hapit nag-New Year ang Yung sabi kuroy. nga, sabi ng... Ang ko ka nakapas kong kuroy. New Year agaho ang kuroy. Ano New Year man? Tagay may pinaskuhan, day. Bibutan Day. na nag-New Year tayo sa. Tagay may pinaskuhan. Tanara ba light? Sinam ka kay Korta. Dahil Christmas tree. Oh, kuwang man to tong Christmas tree na eh. Kung jara sulod adlaw to kuwan. Kuwang. Tanara ba light sa Alicia daw? Oh, pagaligi pa adyo. Manay light. Nay. Mga tangalian nagpreskuhan kay namo kuno dijay kwarta na kuno mo pitakan ay tinuod. Ano kang kita ka? Blue kuno na. Nay bitaw bro kuno na kuno mo pitakan ay. Mabay susung kita ka manisud. Patug bugas Na na aw ako. na work cute. Ang ginawa pa ka magkaon. Kasi Yung kuya, Big si Romeo. Ayay. Ayan. Uyab ni Jeromeo. Saan? Ganahan Bago magunanot bras. tayo sa Mo nang lain ang glass sa kuan. ganahan ng kung New Year tayo sa. New Year? Ayun sa Minas New Year. Kanang bibo paminawon pa tayo sa di ko ganang Pasko tayo sa Kay wa man kay piniskuhan. Hoy, pinaskuhan ng Pasko tayo sama sa pag Diyan New Year na di ay. Isag New Year na apod di ay. Tuig man. Bagong tuig, bagong kinabuhi. Tinuod na nay? Depende sa tao. Sinanay. Tananay? Dahil nami guys, padungmis nanay sa kuan. Kaya namatay mong gudari pondo na mo. Motoy ka man si guys to guys. Nay daghang bunga na. Ila na maninay Marcela nay? Daghay bunga man day na. Mao nay puno as kamansi. Kaysa tuwa kailang kamansi mao na. Mura ra pod siya og puno ag kulo. Pero kana mura na siya kuag nangka ora bag hait-hait tunek-tunek. Naramis na nay di man. Di ko magsilbig mo ag motor dani oy. Luoy ang motor. Sinanay pod kramanon ra pa pod sakay. Madlok magalis na nay kuan. Ala di aman daghang nangka dari ilas. Sidra to ah. Ta nangka nang gibitay. Na banha na. Sa ning pagngan kay mo respeto tabas tagtungod. Ay na may uban nga di ganahan magpa-video, na pay ganahan uban magpa-video pero kani respeto ta first. Respeto first. Ay plano. Dalton. Ala! Fashion na Dalton. Wow! To na. Ya, pwede na makayas. Cellphone te. Wow! Wow, awa tun. Dino tun, baligja na naton. Buwan na ipo. Yan. Ton. Ano man? Ano ni ari? Dade pay violet nga ingana dang. Mo to lami ko no. Si paygo ko pa ko Dalton dang di pwede. Ami bi. Wa man nakita si iring te, kita man si iring. Aningaw na. Dari ko no kalin. Naluto na deg amo ang utan nga kamansi guys, si Uncle Roy og sinanay nagkuandaan ni kay na busy ming Dalton kay dari pud Dalton lagi nang ipog pasyon. Alas para mi dari magsud kog gamay parang purami kay di man sila man uto dari. Dara laman sila. Dami ra ba jud kadyo na karang humutan ay. Basta kompleto panakot na. Kubo-kubo pagkasip ni. Magsud sa kong parang purami. Please na di lagi. Please. Bilis pa please.
Unsa manis Dalton na, nay? Gagaw. Bye-bye, Dalton. Dalag lagi mo lang to karong maklose na. I love you. Mama, alikis ko ba? Kiss, nay. Nay, kiss, nay. Gimingam ka kakpag-adyo, nay. Kiss, kiss. Bye-bye, Dalton. Ay guys, dadamis nanay sa likod kay grabing lipada jeng nanay, lipada jeng na kay day biyabas nga gihatag ni pura migikan pud kuno ni Ma'am Ginami. Dadtos taga Sierra Bolyones, mahal kuno ni kadto ning biyabasa. Kani pira to na isa kay ngani na 1.5. Sa bud. Hanir ta kalimot ko na dig hanir tinganing biyabasa nga kuan magkulor na, pink magkulor. Nakalimot ako dakot dato gingas paramihan ni rato yung hinganda ani dari na tanam na ida. Buo na sila na ida ani. Tambok ng suka. Purya Ginoo. Ah din ang libutag usok nay kay arong di ma. Intonsis. Ang black sa puti ganito tanong gamay pa to. Uska na nay muka ko usok. Tara guys, salamat kaadyon ni Ma'am Ginami ug ni Paramidani kay gidad-an pud mi dari usa ka puno nga ni mahal ko kuno ning mahal lagi kuno ning isa ka puno guys kay tag 1.5 kuno ni. Diya ka ni libre na gihatag ra pud ni Paramigi ka ni Ma'am Ginami nga taga Sierra Bolyones. Kalimot lay ko sa nganda ning biyabasa, nakalimot ko sa gingan ko. Nakalimot pa na nay haninganda ni nay. Lami kuno ni kadyon ning biyabasa. Gikanis na ni mahal kunonis laing nasud. Gilabat-labat na namang nanay kay arong di ma luksuas iro. Na kay maura pa ba yung taong po ni usa. Madur magkaluwi as Ginuog mabuhi gito ni nay. Hani mo po nanay? Tuba man sin pano. Mas natumba man. Lami gigduta dani na kay tambek na. Na pagnangka na. Ito man duta asa nga may bati nga man mo tambok. Tambok na ni ko. Ang bata ang piano nga. Ang ka ano na hinsod dinog ng tao. Garay kay lamok. Mabunga na nang ka. Sakto ra day puto nang gipuong to nateng kapadas na kaya man pinaghandari. Nagkaawong man putos kamutihan. Dapis kalsada guys dakang punuan nga kapadas gipuong ni namang nanay kay naawungan agidyang blanghoy ug kuan kamutihan. Palabig tuwan-tuwan ay. Nalilian kamuti dos. Yabas na rin. Buk do nagduta nga na Naiunod nay? Tanay ta? Kuambre hindi pa nang bata pa man. Dakagunod nay? Atong pangwagyag na punuan nga nay bukdo. Nanay, una-una day ka ha. Karos alagi na pwede na kanay December. Di palagi pwede na kay kuan pa na. Hani mo ding buwan na ta pwede na makakuy-kuy nay. Mga December ka tapusan. Ana karon. September na kita nang ibabaw September na. Kali ka Agosto dari mo kuan na tuwa mo bukdo. Una tong das kinaopsyon to atong gitanom na no. Mati ka na to Agosto to pa. Ah gahinan kuno stirig isa ka kuanay kanang di pwede kuno hilabtanay. Kay arong malipay po ito dyan maka kuy-kuy. Kaya hapit na ba ito operahan rong December pohon. Kalas Ginoong maluwas. December 4 man to na yun. Si Jay admit na. Haning tubo-tubo na. Haning pwetag abuno na po. Wala day abono na yun. Naman gamay tinga ka magkilis nga palit. Unsa to abono ha? Atlas? Unsa day? Unsa man day dapat na yun? Atlas na din. May dapat. Di dyan ko kamupuna ng biyabasa nga grabing mahala. Lagi ng usa, 1.5. Tagsara na daanis. Kuan. Buhol. Huwag na bapod mo inga na guys, danis buhol. Kaya 1.5 lay kuno na og paliton. Kaning usa ka punuan. Kana. Muna nga mo din ang atimanus na nagmaadyo. Nagka-reoy ko ros video guys. Kaya grabing labara. Lagi ang igo ra ko si nanay may nagbuho ni igo ra ko nagtusok-tusok dari tabang ni nanay. Lipay pus nanay danang biyabasa kay makaliwat lagi pud mi. Salamat jud sa naghatag. Salamat pong Purami.
Nalipay pos na kay nakaukay kuno siya unod sa kamuti. Pero katapusan palagi kuno na siya katapusan sa December pwede makamutian. Pero na kuno yung unod di diyang naukayan, dako na. Pero labong pa dyan na siya. Ako dar likod guys, grabing labara dyan ang kuan ko, ningin ko na pahilam ko na init ba ko, di man kuno. Pero na sa dyan kuan danis ilaw, murag lain dyan ang lawas kung kahilantanan. Sa init pa dyan ganina. Inem na ko na ang kuan. Saridon man ang gamit or di gali ka ng paracetamol. Saridon di ka nang maglabad ang kay arong mawa di labad sa utok. Bana pa diri kay nagmower sa kalsada. Kana sa nagipasud kay di na pasulabi og patuwad-tuwad ari kay magsakit ni dang balikawang. Igo rami nagkuan ring biyabas pud tanem. Magkuha po ko rong liksi, hapit ng oras tapos alyana unahon ang kuha kay kada Lunes, Merkulis ug Biyernes mamanay klase ni alyana. Diya luoy man pag di hatod kay gusto man pud mo eskwela. Lunes, Martes, Merkulis manay klase ni alyana diya si liksi. Lunes to Biyernes. Diya, o ano po na nagipabsin-absin si liksi kay hapit na mag second grading test. Diya magkuan pud sila. Dugay pun makagawas ug mahapon kay magpractice sa scouting kay mag-scouting sila rong December 6 og City. 2 ka adlaw na. Sige ra ba to si jag kuan na kanang mangleod kay ag nagaba nila kuno ijahang sapatos da ijahapon kanang naay ansa na sanina. Ya, sa uniform sa Girl Scout. Magkuha sa kong alyana kay mag alas 4 na pud sakto inig uli na siliksi na pud.